Igsoong mga kaparian, pinanguluhan sa atong Vicar General, Monsignor Gani, ug kanatong tanan, maayong gabi. Matawag kanato nga adunay duha ka mga dagkong kasaulugan ni karong higayuna. Ang kinatibuk ang simbahan nagasaulog sa mahimayaong pagkausab sa panagway ni Hesus ug sa atong lokal nga simbahan sa Diocese sa Dipolog atong gisaulog ang Clergy Day diha na sa paghandom ni San Juan Marivianney, ang patron sa mga kaparian. Sa kada kasaulugan sa kinabuhi, matawag nato nga magdala kini kanatong mga pagtulunan. Gikan na sa birthday, kasal, bisan pamanggani ang kamatayon. Apan makabantay ba kita nga sa mga kasaulugan, mudala ka nato sa kabisi. Kaya nga ato mga kasaulugan, ato man nga kanunay nga mga gitawag, mga activities. Busy. Busy sa pagpangandam, nga usahay, atong malimtan ang angay nga mga pagtulunan. Mga leksyon, nga angay nato nga hinumduman. So, what happens? We miss the significance for our attention is divided. Nabalaka kita kung makakaon ba? Mabalaka kita kung muanha ba? No? And when this happens, communication is blocked and lesson missed. Kaysa tanang mga kasaulugan, ang bililhon, mauman ang presensya. Munang mayon ko, niining piyesta sa mahimayaong pagkausab sa panagway ni Hesus. Usak kalinain nga pagpasinati ni anang presensya ni Hesus ngadto sa mga tinunan. Og niining maong Clergy Day, usa-usab kalinain nga tinguha ni anang presensya sa mga kaparian ngadto sa usag-usa ug ngadto sa katawhan. Pagkausab sa panagway. Kung dili lang ta molimod, makaingon gyud ta nga dunay mga higayon nga sa pagpanami nato how we have wished nga mausab ng panagwaya. Tinuod dili. Bitaw, no? Dili dagway ang tibuok panagway, no? Mga bahin ni anang panagway. Gikan na sa kilay, no? Sa ngabil, sa aping, sa buhok, ug uban pa. No? Somehow, in one way or the other, we want to be transfigured. Kining maong mahimayaong pagkausab sa panagway ni Hesus, nahitabo human sa pag-angkon ni Hesus nga siya ang Mesiyas. He is the Messiah, and for the first time, He revealed that His messianic mission would involve suffering, death, and rising again. So sa iyang pagsulti ni ana, iyang gipakita dayon kining maong hitabo. Kini sa paghatag kanila dili lang kalig-on, pero sa pagtulid sa sayop nila nga panghuna-huna nga ang Mesiyas nga moabot usa ka politikanhon o nagdala sa military nga gahom. Mao nga ang mahimayaong pagkausab sa panagway nahimong usa ka pagtulid niya ng sayop nila nga huna-huna that the Messiah is a mere human figure, an earthly figure, and nothing more. Kaya gipakita ni Hesus na tinuod
siya ang Mesiyas, pero dili diha sa ilang tawhanong pagsabot. Kining maong talan-aon usa unta ka leksyon aron paglig-on sa mga tinun-an usab nga panahon sa kamatayon ni Hesus, diin sila mikagiw. Apan unsay nahitabo, they miss the focus. O matawag nato nga nagsalimuang si Pedro nga nakaingon, magtutudlo maayo nga ani kita dinhi. Kung mosugot ka, magtukod kitag tulo ka payag. Pero unsay gisulti ni Hesus, dili. We have to go down. We have to go down. Nining adlaw nga atong gisaulog ang paghandom ni San Juan Maria Vianney, usa-usab kini kapag pahinumdom ka namong mga kaparian. Diha sa pulong ni San Juan Maria Vianney, mingon siya, priesthood is the love of the heart of Jesus. Nga ang pagkapari o sa kapaghigugma niya ng kasing-kasing ni Hesus. Ug asa man ni nga kasing-kasing? Ang kasing-kasing ni Hesus nga nagatubod sa grasya, nga nagapadayag sa dakong gugma, nga gitiman-an niya ng Eucharistia, nga pagasaulugon, panguluhan, kanunay sa pari. Subo, nga siguro uban ka nato nakasaksi sa opening sa Olympics. Nga diin, alang ka nato ang institution of the Eucharist, niya ng portrayal nga gihimo ni Leonardo da Vinci, ang Last Supper nga atong nailhan. Matawag nato nga adunay dili makahuluganon o usa ka panamastamas sa maong hitabo. Dinhi gipakita kanato nga kita nga mga kaparian nga sa unsang bahina sa atong kinabuhi og witnessing ni anang kabililhon sa Eucharistia. Nga diin sa Vaticano II sa atong pagtulunan nagaingon, the source and summit of our Christian life. Ang tinubdan ug padulngan sa atong kinabuhing Kristiyanos. Ang Eucharistia. Ang Eucharistia. Nga kita nga Kristiyano ug Katoliko, we would never cease to become Catholic and Christian kung wala ang Eucharistia. Mo nga, niining moong Clergy Day, o niining kasaulugan sa Transfiguration, ato untang makita ang dakong koneksyon niining maong hitabo. Nga ang pagkausab sa lawas, ang pagkausab sa pan, ug sa bino ngadto sa lawas, ug dugo ni Kristo, nagatubod niya ng dakong gugma ug kaayo sa Ginoo nga gipanguluhan sa iyang mga inordinahan. Mga inordinahan nga adunay kaugalingong kahuyangon ug kakulangon. Kami nga nanginahanglan sa inyong mga kusog ug mga pag-ampo. Mao nga niining maong adlaw gipahinumduman kita unsad ay kabililhon ang Eucharistia. Ang Eucharistia nga diha sa pagpangulo sa pari, dili angay apan nahimong lawas ug dugo ni Kristo. Mga ang dako nato usab nga tinguha nga ang pagkausab sa atong kaugalingon, that ontological change that happens during the ordination, nga kini usab ato ug motubod diha sa atong witnessing. Dili lang sa pagpangulo sa santos nga misa, pero diha sa atong tinguha, sa atong relasyon
ngadto sa katawhan sa Dios. Mao nga ang akong pagampo o ang atong tinguha nga mudala unta kanato nga bisan unsa may nahitabo sa atong kinabuhing pagkapari, dili unta kita mawad-an og paglaom ni anang gugma ug kaluoy sa Ginoo nga mudala kanato sa pagbarog, pagpadayon diha uban sa tinguha sa pag-usab. We can be disfigured in our life as a priest, but we can always be reconfigured in Christ. Uban sa inyong pag-ampo, uban sa inyong paghigugma sa mga kaparian, diha na sa dakong pagtuo ni anang Eucharistia nga mao ang lawas ug dugo ni Kristo nga nahimong gasa niya alang kanatong iyang mga pinanggang katawhan.